tanaw ba mo social media? Mo tanaw mo? Usas gipistahan karon ang budget sa pagkaon aning umaabot nga suna sa atong third suna sa atong presidente, si President sana Bongbong Marcos. Ibaw mo pilay budget sa pagkaon? Wa mo kibaw? Tanawa social media, lingaw yun mo. Budget nila pagkaon ra na ha? 20 million. 20 million pesos. Pagkaon lang. Murabag kanamang kong suna, State of the Nation Address. Ang akong understanding ana, musangyaw ang atong presidente sa iyang plataporma gikan karon o giyas ang hisgutan ang niagi unsay past, unsay present plan o future plan. Sangyaw na, ibanghilyo na sa gobyerno, ibanghilyo para sa kaluwasan sa nasod. Wa mo igo sa kang Kristo, kay ang magsasangyaw ni Kristo kinahanglan dili kaayo particular about pagkaon o kwarta. Pero sila daghan man kay na silang mga kwarta ang motambong diha, mga congressmen, senador ug uban pa mga dignitaries. Purti man na nilang mga datua, sakto naman kay na sila sa kaon. Sobra na ganin ang ilang gikaon. Nganong mo budget pag yung dako kaayong budget sa pagkaon para lang musulti, para lang maminaw. Oy, pagdadala mo dag money, oy, unya tubig init. Total may mamugkaon dito sa inyo. Nya kanang budget nga 20 million, ipanghatag ka na dihas palibot nga naay squatter area nga way hapit gikaon. Panahon sa suna, panghatag ko mo dito mga pack meals, pila nay abuton ana, tag 200 ra man ang pack meals, kanang arang-arang og naong. Di ko no, 20 million divided by 200, ako ay lang nag mga 1 million tingali. 19 million divided by 200, pila? Pila ka buok ba? I-divide ko. Hindi mo kamao. 19 million divided by 200. Kisay makatubag. Ako pa mo ko. Bugo man ko ng math. Mahimo ng 90 million o 90 cross out. 90,000 divided by 2. Pila man? 45,000 katao nga pobre katong wa gyud hapit gikaon kanang naas mga sidewalks. 45,000 throughout the Philippines maka-benefit. Kanindot na ana. I-divide na nimo to 17 regions. Ang DSWD makapakaon sila during sa suna. Pila kay mapakaon nila? 45,000 divided by 17. Okay ba? Kamo nila divide ana. Inka jutay ra man na pader. Jutay pero makahuluganon. Kaysa ila ra gina ditong i-display. Di man sana sila mga og maayo nya ipangyabo dayon ang sobra. Unya ang mga panos dayon maoy kanon sa mga tao magkabkab, mahimong scavenger, magkabkab anang mga linabay nga mga basura aron lang sila makakaon. Daghan kay nas atong Pilipinas ang ingon ana. Labaw na gyud og dili tag 200 ang pack meals, palit ka des Jollibee og kanang burger. Pila ra man ang burger? Ha? Pila wa na mo kung palit og Jollibee kay kana ganing uta naman lang ni ako gikaon. Unsa may kuan? Pila na? 100? 40? 50? Kanang burger lang yun ba? Labaw na yung anha ka mo palit anang sana to buy one take one nga burger. Pila man na? Tagpila ng buy one take one nga burger. Ana ba? Nya og imo nang ipanghatag sa mga tao labi na gyud tong way gikaon og nagproblema mangabkab lang anang basura. Porting dakuan na siyag mahatag kaysa ila na ditong tambong-tambungan. Ako pasaylo ako ninyo mga kuan na to ha, mga leaders sa nasod na kuan lang ko ba nagunahon na lang ko kamo manggoy mangluluwas gud sa ato kung nasod unta. Ipahaom ka nas Ginoo nga dili bitaw kayo particular nga kita ra gyud magsigig kaon ba 20 million
just to eat. Pila ka na sila kabuok diya manambong, ibutang talag 3,000 sila kabuok baka murag di man sana sila kaabot og 3,000 diyang magsuna. Kita naman tas mga suna di man kaabot 3,000. Ambot og tagpila kay budget ana nila. Lisod oy. Pasaylo alang ko ninyo kay mga suod man sa anak kong pipila diha. Ang ako lang ang pamaagi ni Kristo aron mahimot ang maayo, mahimot ang manluluwas ug makabuntog og yawa, detachment from all things and persons. Asa man ta mo focus diha ni Kristo. Unsay iyang kinabuhi, unsay iyang gisulti, kanay atong fokusan. Detach from all things and persons. Yuta, balay, kwarta, alahas, gadgets, detach from them. Detach. O gamito na nimo para gyud sa tanan, kaayuhan sa tanan.